Ang pinakadako nga kalampusan nga nahitabo sa akong kinabuhi, isip usa ka gwardiya, isip usa ka inahan. Hapit na nako mapahuman og eskwela ang akong anak. Komo na sa atua nga kung guard gani, lalaki gyud na. Apan sa paglabay sa panahon, napamatud-an nga dili lang panglalaki kini nga trabaho, kundi pwede pud sa mga babayi. So karon, atong ilailahon ang usa ka lady guard sa Cebu Port Authority Pier 1, siya si Zeneth Simafranca, nga 12 ka tuig nang nanarbaho isip usa ka sikyo. Unya, akong gipasalamatan ang akong trabaho, isip usa ka gwardiya nga mao'y nakatabang og dako sa ako ang pagpaeskwela sa akong anak. Isip sa usa ka gwardiya nga babay, gipakita sad namo nga kaya namo ang trabaho sa usa ka gwardiya nga lalaki. Magpakatarong lang ka sa imong trabaho, unya dasigon nimo ang isig usa ka tawo nga dili taangay mahadlok sa atong moabot nga pagsuway sa kinabuhi. Kinahanglan nga magpadayon ta sa mag-ampol ta sa Ginoo. Kinahanglan nga aton dasigon ang usag-usa nga matarong lang ang trabaho nga ipadayon lang ang maayong serbisyo. Si Zeneth usapud ka single mom sa duha niya ka mga anak, nga naningkamot og suporta sa iyang mga anak para kini makalampos sa ilang pagtungha. Pulong pa niya nga kinahanglan magkugigyod og magpadayon lang nga magmalig-unon sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi.